Samtang gianunsyo na ni Mayor Inday Sara Duterte nga hatagan og ayuda ang pipila ka mga apektadong POJ driver sa ginapatumang social distancing sa ilang pagpamasada. Sayro nato ang dugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Yes, Tech, midagsa gilayon ang mga PUJ driver sa City Transport and Traffic Management Office. Kinihuman masayri nila nga dunay financial aid ang kagamhanan alang kanila. Mas pahugtan karon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board 11 ang implementasyon nga iobserba sa mga public transportation ang social distancing, ingon man pagsuot og face mask. Ang first offense adunay multa nga 5,000 pesos. Second offense is 10,000. Based sa atong situation karon, kung permanente pa jud ang ilahang mga violation, pwede na mo sila i-suspend. Sa implementasyon sa social distancing sa mga public transpo, lugi ang mga driver, sanglit katunga na lang ang ilang mapasakay. Busa, ginayong gimando ni Mayor Inday Sara Duterte nga ipailawom sa tupad program ang mga apektadong driver. Kung asa, makadawat sila og 11,880 pesos nga assistance sulod sa 30 diyas nila nga pagpamasada. Human sa anunsyo, giling midagsa ang mga PUJ driver sa CTTMO. Nagtuwa mga driver nga magpalista na. Ang uban na pungot, sanglit wala makasabot. Dili ko makatapal, ana. Wala ko'y pangtapal sa inyo, Sabton na to, sabton. Maura ni siya. Maura ni siya ang gihatag sa gobyerno kada adlaw. Gipapauli ang mga driver o gipabalik sa Sabado sa buntag alang sa pagpalista. First come, first serve kada rota ang paghahimuon. Ang ubang driver may reklamo, sanglit kulang puno ang 11,000 kung kuhaan pa sa krudo o kung dili pa ubsan sa operator ang renta sa jeep. Hinuon adunay uban nga mapasalamaton sa tabang sa gobyerno. Kanang iabot nang sa mga katong mga driver nga kuan, katong tawid pasada program nga card. Dapat sa driver lang gyud to. Dili na tumabot sa mga operator. Driver lang yun. Ang ngayon lang bilang driver, gamay-gamay arkila kay medyo naman sa krisis karon. Ang CTTMO mo igitahasan sa pag-ila sa master lease sa mga PUJ drivers ang 3,000 lang ang mamahimong recipient sa tupad program. Ang tanang makasumite sa requirement o qualified sa programa. Adunay daily time record sa pagbiyahe niini nga makitang nagbiyahe gayud ug mapailawom sa inspection nga mituman sa social distancing. Gikan sa 122, mo ni kining 3,000 gidistribute nato ni according sa ilang number of units nga nagadagan anang ruta. Pareha ng Toril, doon na tayo ruta nga 547 ka ruta. So gialutad nato sila og 350. So kining 350, ang atong policy diha is first come first serve ni siya. Giplanuhan na sa LGU kung unsaon pag-implementar sa programa nga dili magkayagaw. Pipila sa mga rekisitos nga dalhon sa mga PUJ driver, mao ang 1x1 ug 2x2 picture, cedula, certificate of underemployment ug accident insurance receipt. Tech. Okay, daghang salamat Sheila Vergara Rubio.